Hay mang lang lakaw na pud mi ato mi og ubo og sipal ko kay lagi magpataod mi og kurente. Ako maglagay na ko kanilin. Oo, to sinang Linda paghay. Paghay ba? Hi, Jo! Nan hydro naman. Kay magkuan mi kanang nagpataod mi og kanang kurente lagi dayon pagkahuman magadto din ko sa SM kay nay maglibre sa ako og inasal. So mo ni akong outfit karon for today kay kato man untang isa akong gisuot. Ki pailis ko nilang lang kay dili siya ganahan magtan-aw sa ako nga sexy ko. So mo nang nakailis kog ahat. Hambot ba ani ay? Sa una musugod siya sexy akong suoton. Karon na naminyo nami na manglakaw mi nga magpasiksi ko dili na siya musugot lang kay luod na daw ko tan-awon dayon mura daw ko budbud nga naputos. Unsa kani nga klase nga bana oy gisaway man iyang kugalingon asawa mura ba iyang permi esperehong huyan na pagkahuman igno na dayon ta og kanang murag budbud nga naputos. Pero buto na unahon ang ngayan magyud ko. No na apo ding isa oh. Tanaw hay lang daw. Hay lang. So karon lang magkapit sa ko dito sa tindahan kay nakoy. Ha? Asa? Unsa may pangatag didto? Wow, sana all. Ato ba kuha og agency? Kuha ganyan nga hapon. Magkuha ka indigency ron? Oo, nya hapon. Para sa Lunes ba? Kay sarado ba Domingo Sabado. Tagaan dita. Tagaan man kilibre ra man na kay People's Day biya. Sige ba? Ulo si kagawa darin. Sige magkuha ko karon. Magato sa misa kuan si Palko. Singit-singit gabi iti. Wala ko balo. Bigyan ko nag-away ng lingga ah. Ha? Wala oy. Gabi si kita gabi sa inyo dapat ya. Ay wala man nag-away, tulog man kay ko. Tabi na kong utog sa hinlin, magdalin sa tingog kag sugitilog. Wala oy. Dili man to ako. Tulog kay kagabi ba? Tulog naman ko gabi eh. Dili nagali kayo ko ga live sa TikTok kay. Nag-vlog pa Bila. katay. Oo, ga-vlog man gyapon ko pero nay. Ay aming. Ben. Ta. Wala may kas na kwarta mga lang so need may magato ito pikas tindahan tanaw na mo na may kas. Ha? Tabagaras to sila. Ha? Ito na ka. Wala, magdato ba o kas out tira ko wala kong kwarta. Na oy. O pagay natuan ka buot kani. Plus 12 na ba di ay? Wala pa man. Dini oh, mag-try ko dini basta mo kundi magka-sound din. Nanamiss sa ubo. Silang sapot. Sa mag-vlog ko, saputo na siya. Tara, gisapot ang no. Sorry. Dijitik man diri sa ako man. Dijitik papel man sa dijitik ba. Sa kanan man. Pila ko. Gamay na nimo. Ano sila? Nag-sorry lagay ko masukot din ka. Punan. Ay, water sa lang be. Kasoy. Ano lagi paggawas-gawas natin? Ini kaya sa mata. Kalo lang be. Ang kalo.
Ay, wala magkagyo. Binahan po ba niyo? Kaugon. Ubon? Ali pa man na doy. Ano adi? Ilaw. Sino ka adi? Dilaw gali. Ah, kugon, nawa kugon. Kugon, ma'am. Wala na, kugon si Del. Ha? Hala. Ayaw pa man na niyamot. Ha? Dili pa oy. Ayaw ka mo gabi ibiyahin. Sa dagit sapatos boy. Resampul ka ni. We, atik. Lagi. Ha? Resampul. Ito, katsada ka ito kuya, tagbay. Wala itong taksya. Original man to. Original. Laban na to ni mo laban. Wala, wala sila. Wala pala po. Dili pa kon picture mo. Ayaw. Ayaw pag cross-door yung kamera kaya nasa nakasama. Lagi man. Wala istansya. Nanami sa inasal kay nanaglit nito. Dari ko ba? Oy. Hindi mo siya po. Ano ba? Nahalagi gagi-agi. Makita dili. Dili makita no. Makita. Makita. Dapat to i-trip mo sa mga asawa to, i-malarga na ka. Ano, hindi na mabalik. Balik yun. Kung may 15 days ba yun? Buka tuwing din. Dapat magbanding-banding mo kay 15 days wala ka. Dipindi. Muna ako na ako. Tunga-tungahon din sa Ginoo no. Ikaw kung lambing kasi mong bana. Lalo.
Ang na. Yung kaso kayo. Kaya si Kintoy, kaya sweet kasi siyang asawa. Silang lang kaya ala sweet ko. Kaya pila ng edad ni Kintoy. Mag-trend ka na karoon. Super. Okay, plano magbinyo. Ano kayo nakita? Na ana. Kaya na? Oo. Lang ba? Ang black one ka kay Stoy. Ikaw kaya doon to. Si Kwan. Sila ra. Ako kabalo. Hindi man ko kapanuho ka na yan na. Kabalo man ko nga. Kuha na. Dali na naman sa si Ana. Ito ka na. Ka? Gusto siya baga. Hindi ka nagbinog-binuang ka. Hindi ko kapanuho ka na. Dito yung mag-pist. Si Kwan. Wala laki nila. Di na kalaro ka naman. Hindi mo siya mabinungangan. Hindi ko ito lang. Makita ganyan mo ba? Isip sa mga pinastos ganito. Dami ka rumahaw kayo? Ako rumahaw? Kayeta. Kayeta. Yung lahat mo? Kita. Ano ito? Dera. Mulit ka? Ayun. Aman na. Partner biya ng breaker. Dahil na po ni mo, pag-uman mo ko, hindi din ka. Ano nagayo ka? Banan di ka? Palangga ka na muna yun. Banan ako na perminti. Bahala kami man to. Kami na. Ay, magdaglayo. Ano, urot na imo? Gusto ko, imo. Amas na ko din ako. Ito na imo. Singular na imo. Na dapat ka ni iyo. Kamar ko. Libat? Okay. Stop na, stop na. Na, 1, 2, 3. Kasi pag inasagihan na. Thank you. Turo. Aman. Turo. Oh. No. Maka kami sa taas kay mag-jam-jam. Ito ba, Machi?
Sisi glalis dua guys. Ayaw magsamok-samok. Ayaw magsamok-samok. Don't disturb my life. Hi. Hindi na ko mo. Ha? Una na ko. Ikaw na kayo. Mura kayo. Ginang na kayo. Malingaw. Lahi akong style kayo. Ayaw mong tripping. Lahi. Ginang na. Ako nag-upload na. Hi, hi, sir. Pangatlo. Saka pagpili. Kaya saan ito eh? Mami ito eh? Ah, ito eh. Ito eh. Ito eh. Ay, ito mami. Namin karon og lima. Kaya maglantaw daw kuno silang lang og kuan bag-o nga salida karon. Sa manindot. Na may nindot nga salida karon Rosario. katong bag-o nga Spider-Man kay ang Spider-Man nga bag-o nga salida karon kay trending gikini sa tanan sa tibuok kalibutan. Kasi makailangan na. Oo na. Mm. Spider-Man? Spider-Man? Oo. Ha? Nandiyo. Nandito. Nakakadya tukol. Ay, dito ta mo tanan. Gusto tagwadlo. Tara. Don't lang lang. Don't. Gusto mo magalit ako sa'yo? Ay, galing mo. Insidious. Insidious. Hi. Ay, ay, kami kayo parang-parang. Pero Sergio daw. Tara man na daraw ka na mga Parang-parang. Spider-Man lagi ang mga bago nga salida. Parang-parang lang, uy. Rosario daw to eh. Parang-parang pa. Napakadlok sa kintoy, uy. Rosario? Barang-barang pa. Ay, ito. Natak mo kung gamamit eh. Minsan mo nang nadlok ang damami. Ang swerte. Wala kong Rosario nindo. Rosario? Rosario? Bilagon sa? Okay, malasikin ko rin. Lang you like Rosario? No, why you not like Rosario? That's horror. That's kuhan, barang-barang. Kiling ito gano'n. Wala. So, ginailisan ako ni mong earring. So, din ako ni mong tap. Taro lang. Taro lang.
Ang tanamik sini, among tanawon kay Rosario, barang-barang. Hi, pag-hi sa mo sa vlog. Yeah. Yeah. Lula-lula, pamansap pa. Ay, dili sir. Regular cinema lang yung pictures. And then, Pwede rin eh. Kanang damami. Kadlok po ng damami. Damami Damami na. Oh. order po na siya. Pero mga replay na na siya. 1 like 147. Salamat sir. Kasi tarong nga. Ginabon ng bigay. Mga laon. Unsa nang ubusan? Munang Replay na po na siya. Kumal. 45 ang nilog sa'yo. 45 kasi. Kaya nyo. diba unya pa kada sayas? Oh, sayas pa siya. Masa day oras day? 45. Pasugod. 45? Oh. Adi pa man ko alas 10 pa ko sa gabi mo biyahe. Oh, I know. Kasi mo. Kanang Rosario. Bila man Kaya lang niya, ay level mo. Pila na katikit i-sure sa sinuyang ba kay basang di siya mo lang. Dili lagi na siya mong apil, muli lagi na siya. Kita ra tulo. Oh, kita lang tulo. Lang, are you sure? You're not, dili lagi. Amat silang lang. Okay ra mag-film. Muli na siya kay. Ano ba pa kay kamamo? Guys, mo din sila mga tailor dari sa cinema guys, mga pretty kay guys. Iyabay rin mo. Ay level lang. Ay level lang. Akin ito. Kana. Kasulot mo to tayo. Lulubot dito ni sa paradlok ba? Ay, maganda si Nay libre popcorn. Butter Nakailas ba ni mo ay? Uy, director staff na. Level pa po, di ba? Ano pwede rin. Kung maglibre na sila, mapitos na sila. Ang pobre. Pila ka lang. Sige na, gilang kayo dagan ka naglinyo. Talo. Ano? Hala! Ang daming pira! Sildo ang good niya kasi blow up ba sildo na sa YouTube. Sana all naman yun. Ay, ang blow up ko. Wala akong sweldo. White team, ano eh? Kasi hindi ka kasi sikat. Masikat kasi siya sa'yo. Tanggapin mo na lang yung katotohanan. Silang lang, mangyod. Oh, dili, kasabay. Oh, ito siya. Ay, lang. Ako na lang. Galabot na siya sa ako. Bye-bye! Te, magpa-picture na sila oh. Dari ka, soong dari. Sure mo sa ako? Oo. Oh, soong dara. Biambe yung cellphone be. Ano mo na eh? Picture lang po. Ipa-picture lang biambe be. Dili lagi ko not sure. Hala, idagan na niyang cellphone ninyo. Selfie man eh. Ay, siya ba na? Siya ba niya? Makita, nagawin na to. Ano? Tumlo na. Yeah. 1, 1, 2, 3. Smile. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kay mana. Bye-bye! Okay, bye. Ayas na. Oh, no! No. Tama lang! Ay, dula-dula ka. Dala ka talaga ang kararang anak ba? O exercise. Manta tayo. Uli na dayon. Hindi ka, mananaong sa dito. Dili, unya ka man may magtanaw. Mag-free pa man. Bili ka na lang. Diba, may mag-picture kayo. Hi! Hi. Hi. Shoot na to box box. Shoot na to box box. Kanta ka tinoy? Nag-trip ka ni Chris. Ulit na, pagkauman, ani. Uli na dayon. Pag uli, pagkauman, ani ba? Uli na dayon. Ay, pag sila na yung balay. Lahat. Ha? Ito na malintang mo. Ay, balit. Balit dito na yun. Tapila? 400 na. Ay, Gcash. Eh, pwede Gcash na.
Sige. Yan. Okay, wala ko ito. Okay na? Wala yung discount. Muna yun yung pricing, sir. Ito na, banana. Yes. Late na siya. Add ko 5. Naman ang sa kunahan nila yung sa Ano yung ganahan tayo mong anak, ma? Ano ay? Yan ko na kayo. Ano man ang butang music. So karon mga lang nagpalit na mig snack daan kay ready na mi sa Rosario kanang tan-aw mig sini tuwara ka kung kauban wala na sila lang kay niuli na nilayas na wala panangid. Oh na si Kentoy. Dayon naguna na mig kaon sa sweet corn kay tagaod na pod magsukod ang sini nahurot na mga sweet corn. Hi mo, na hi. 224. Please subscribe my YouTube channel lang. Ready to have fun at SM? Do the Super Swipe. Swipe and play to get exciting entertainment coupons. So, na namin din nag-waiting ni kay 3:45 mag-start ang Swipe and shop Rosario. to level up your shopping experience. So, muna mga snack, On the latest tech and pop, save big and on your water. needs. And when you think it does not get any better, just swipe and treat yourself. Enjoy mo sa iyong gitanaw? Na-enjoy mo sa iyong gitanaw? Injek kasi sa Ay, nagkapangusi! Hindi ko harap mga kabay niya kay kapangusi. Hi! Hi! Pepe! Grabe. So, nana ko mga lang, nakauli na ko mga lang, skit ka kong tiil, nagbaklay ko, and then, pag uli na ko lang, wa na ko nakabidyo, kay lagi nalubat ni siya lang. So, akong napalit, muna akong napalit, itlog, okra, o alugbati. Muna, dayon, ipalitan dayon mi libre. Thank you kaayo ani sa naglibre. Thank you so much. So napagid ko'y pasalubong para kang lang. So amo din ang tulo tagsa ni Ana Rhea ako iyang lang. So thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel mga lang. Puti. Ah, puti. Nawa. Lagi mo ka